nga lang ko ni mga agi sa mga doktor na lisod kay sabton. Isod kay sabton sila doktor punta. Murag sinulatas murag gikos. Oh, computerized oh. O gali mo na tana ba? Oh, nakulisita sa akong video. Diba? Computerized na. Sa masong gi-open na. Daghan pagyapon nagkasayop og kanang pagtumaro og tambal properly. Sila kabalo. Tungod sa kadaghan magud sa usa ka labi nagdaga reseta, daghan kayo malibog ka ba? Naiuban magud ana bawal isabay, usahay ang imo lang sige painom lang nato mo usahay nga kapakyasan sa katawhan nga usay pasangin lang nato ang doktor dayon, papasangin lang nato ang Oo, tambal. kami nusan din ninyong public hospital, wag Pero naman. ang ending mo bitaw ako pa-parts pagka na bitang magpa-check up ko. Dili gud ko gusto nga kadjut rami kay hunanan mo private mega pa hospital ipotatog 500. Ako gyud ang balik-balikon ang doktor kung mahimo i-record nimo na i-record kay para in kaso pag-abot nimo sa balay di ka masige ang siya bang unsa galito sige tong ingon sa doktor labi nagdili mataro ang sinulatan. Hasta grabe, di ba? Mag-check up ka, mga pila lang ka minuto eh. Pag uman, gawas na ka. 500 na to. Kasi public o private, mga private. Sulita yun na ninyo mga kabarangay. Labi na, kung daghan kaayo ang giresita diha, kay maglibog na kaana. Yawa ka kasabot, kang sinulatan, murag gikaig sa manok. Kung yan ang kuanon nga. Dok, kung saan siya, Dok? Kung saan galing, Dok, nalimot ko, Dok. Kung mas maayo, mag-video ka. Sige, mga naman, Doktor. Isa-isahon ako. Kani siya 2 times a day. Dapat kanilang 5 ml.